Daghan mga tao nga imong pangutan-on nga ug nagtuo ba siya ni Kristo? Mutubag dayon sila, oo, nagtuo. Pero ang problema mga igsoon kay ang ilang pagtuo giubanan man niya pagduha-duha ngano man manawag pa man siya lain. Tawgon niya iyang mama, tawgon pa iyang papa, tawgon iyang silingan, daghan pa siya patabang para muluwas sa iyahang sala. Igsoon, igo na si Kristo sa imuhang kaluwasan kay siya lamang ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi ug walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi lamang kaniya. Igsoon, kung manawag pa kaglain, dili na pagtuo, kung dili pagduha-duha na. Ang imong buhaton, atong buhaton karon, tuo dayon musalig. Nga gibayran na ni Jesus Christ ang imong mga sala o napasaylo na ang imong mga sala o makaadto na ka sa langit ni ana. Hugot nga pagtuo may pinaka-importante, dili na kinahanglan pang magpatabang kay Jesus is enough. God bless us.